Go ahead, Igsoon. Pero, Oh, go. mayong hapon, Pastor. Mayong hapon usab diha kanimo, Igsoon. O taga Bakungan ko sa Region 9. Oh, Region 9, okay? O, diyan, napo sa matutanan nimo. Okay, go ahead, Brother Igsoon. May tungkol sa pagkabanhaw. Mhm. Pagkabanhaw kini refleksyon. Mhm. Pila man kahugna ang pagkabanhaw. Okay, pila ka hugna ang pagkabanhaw? Pagkabanhaw. Okay. Ang hugna sa pagkabanhaw, Igsoon, usara ka hugna ang pagkabanhaw alang sa matarong. Pero sa doon tan Igsoon, atong makaplagan nga gisgutan dinhi ako basahon na dinhi sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 5. Og bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig kini mao ang nahaunang pagkabanhaw. Okay? So, imo makita Igsoon, nga ni manggod imo makita Igsoon, no? Ang mga matarong sa dihang inigbalik ni Christ, kato kung ibasa ganina sa unang Tesalonica, kapitulo 4, versikulo 16. Katong nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagkabangon. Og wala nato sila'y panahon nga gitawag nato og mamatay pa. Sa dihang kwaon na sila ni Jesus Christ. Sa unang gitawag nato usa ba nako paglitok ani ikaduha ikatulong pag-ani ni Kristo kay ato makita Igsoon sige na mag-ani si Kristo diri pero usay ato makita na literal na ikuan. So sa ikaduha niya nga pag-anhi Igsoon ni Jesus Christ nga gitawag sa uban og second coming kay ang permiro manggod pag-anhi ni Jesus Christ kadtong mga 2,000 years ago unya nagsaad siya nga mobalik mo nang ikaduhang niya nga pag-anhi. Okay? Sa iyang ikaduha nga pag-anhi Igsoon, banahon ang nangamatay diha kang Kristo. Katong mga dautan, dili una to sila mabanhaw. Muhulat una to sila usa ka libo ka tuig. Mo ni akong gibasa dinhi, bersikulo 5, og bahin sa uban sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. So katong nangamatay sa pagbalik ni Christ, dili to sila mabanhaw. Matapos una ang usa ka libo ka tuig, katong sa pagbalik ni Christ ang mabanhaw katong mga matarong. Pero katong mga matarong nga dabanhaw Igsoon, dili na to sila moagi og ikaduha nga kamatayon. Mo nang gingon ninhi nga kini mao ang nahunang pagkabanhaw alang kanila. 6. Bulahan og balaan ang tawo nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot nga kanila. Nasa'y mga tao Igsoon nga na-experience og kaduha nga kamatayon. Una nga kamatayon, kaning gisgutan nato dinhi sa Pinadayag, kapitulo 1, versikulo 7, tumakitaan dinhi ang gipahayag sa balaang nga kasulatan, ingon siya diri, tanawa, siya umalabot uban sa mga panganod, makita siya sa tanang mata, sa tanang nanagdughang kaniya. Imo naman imo katong nanagdughang kaniya sa panahon sa paglangsang, nangamatay na to sila. Okay, nangamatay na to sila. Ug sa pagbalik ni Jesus Christ, makakita sila sa pag-anhi, pero mga matay balik, no? Pero didto sa katapusan sa paghukom, tanan nga mga dautan nga naa sa yuta Igsoon, mga banhaw na sila ug moatubang sila sa gitawag paghukom. Ug atong makaplagan Igsoon dinhi sa gitawag og Pinadayag kapitulo 20 gyapon, no? Sugod ta sa gitawag nato Igsoon og bersikulo 7. Ini katapos na sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan ug bugawa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga anaa sa upat ka tumoy. Meaning to say, nagabanhaw na sa ning mga dautan. Kay ipasisalaag na sa silang utro ni Satanas. Unya, ningon din nini, og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan. Meaning to say, katong syudad nga gipakanaog sa Dios sumala sa Pinadayag 21 bersikulo 1. Unya kay siyempre ilang ilugon adunay kalayo nga minaog gikan sa langit. Basahon ta. Og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo nga balaan og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila. Mo ni sila nangasunog. Mo na ni ang impierno. Minito si wala pay impierno karon. Kung ang atong pagsabot sa impierno mao ang kalayo, wala pay kalayo karon Igsoon.
mao ni ang future nga panghitabo. Og human nga munaog ang kalayo gikan sa langit, versikulo 10, og ang yawa nga nagpahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asopre, diin tua ang mapintas nga mananap. So meaning to si wapay kalayo, wala pa man siya matambog. Wa man ingon nga natambog na. So, ikuan pa ang yawa, no? Wala pa siya kalayo karon sumala sa una sa uban nga ang yawa. Supervisor dito sa impyerno, nagbunit og dako kay nga tinidor, o niya naisungay, naikog. Mao na ang tradisyon nga una-una sa mga kaniadto nga mga tao. Okay, follow up, Igsoon, kung naa kay i-follow up. Hello? So nawala ang atong igsoon, no? So mo ni siya nga punto igsoon, kung atong i-summarize, mubalik si Jesus Christ ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Of course, naay mga matarong igsoon nga dili mo agig kamatayon. Bersikulo 17 naingon, og kita nga mga buhi dili mo una kanila nga nangabanhaw or nangamatay, kun dili magdungan paingon dito sa kahanginan. Okay? So adtos langit. Unya, sulod sa usa ka libo ka tuig, walay tao nining kalibutan. Ngunang Jeremias Kapitulo 23 ngadto 25, gitanaw ko ang kabukiran, kiniguba, nimbalhing ngadtong nganhi, gitanaw ko ang kalangitan, walay sulod, nangalagyo ang tanang mga kalanggaman. Unya, daghan ang pinatay ni Hoba, Jeremias Kapitulo 25, 31 ngadto 33. Okay? So imo makita igsoon nga mao ni ang senaryo, mingaw ang kalibutan sulod sa usa ka libo ka tuig. Ang yawa ray nabilin ni Re. Pero after sa 1,000 years, mubalik si Jesus Christ. Mo na dito akong gipangbasa nga mga bersikulo. So, bueno, daghang salamat sa mga pangutana igsoon no sa mga punto.